Mga higala, kumusta? Ako si Jan Rizulis, alang sa MBC Newsbreak. Maayong klase ang dragon fruit nga makita sa dakbayan sa Usamis, pinaagi sa farm ni Mayor Aldong Parohinog na maoy gigamit sa ingredients sa pagama sa dragon fruit ice cream. Ipahayag ni Tourism Assistant Secretary Frederick Allegri nga tamis ang klase sa dragon fruit nga mapalit sa Usamis kon itandi sa uban. Gani, gihimo na kining ice cream ug ang tanan nga nakatilaw nakaangay gayud niini. Busa ikinahanglan kining palampuon o kini ang mahimo usa sa mga delicacies sa dakbayan sa Usamis. Nasayran nga ang Department of Tourism andam nga musuporta sa mga lokal nga gamhanan nga dunay plano alang sa pagpalambo sa turismo sama sa yang nakita sa LGU Usamis sa pagpanguna ni Mayor Aldong Parohinog. Mao kadtong mga balita sa ngalan sa tubag pwersa sa MBC. Ako si Jan Rizulis. Daghang salamat.